Karon ang atong na-consume nga adlaw is 277 days na. Nabinlan na lang taong 88 days. Human na ang tuig 2025. Per month na. Merry Christmas in advance. Kung kinsay una naka-greet mo, ito yung una hatagan. Gift. Unsay gibati sa mga taga Cebu, mga kaigsunan, kitang tanan nga nadiri makarelate yun ta, no, sa ilang na experience. Kay mo man punto atong nasinatian last 2029. Diba, lisod, doy kayo. Katong magtulog sa open area, himo ginano tong tanan, no, makarelate yun ta sa ilang gipangbati. Stress, so mo itong giingon na importante ang stress debriefing dito karon sa ilang. Akong gihangyan tanan sa pagtindog, akong basahon ng Isaiah 26 verse 3. Nga nagaingon, hatagan mo, Ginoo, hingpit nga kalinaw ang tao. Kansang huna-huna na sentro diha kanimo, kay nagsalig siya diha kanimo. Ang Ginoo magapanalangin siya ang pulong, pwede na ta maglingkod. Tema, perfect peace. Perfect peace. Peace, dili itong isda. Peace, kalinaw. Ang kalinaw, gitinguha o gipangandoy sa matag usa kanato. Kalinaw, pasabot, walay gugot, walay away, malinaw ang mga pangunahuna. Kung dunay kalinaw, dunay panagiusa. Gugma o dunay kalampuan diha. Peace is the longing of every heart. Unay gitinguha sa matag usa kadunay mga kasing-kasing. Tinuod kini matag usa kanato nangando yung kalinaw sa pagpuyo, sa pamilya, kalinaw sa hunahuna, kalinaw usab diha sa komunidad. Dunay tulo ka biblikal nga bahin sa kalinaw para maangkon nato ang kaning gitawag nga peace. Una, adili pa kini mo'y patukuranan sa atong mensahe. Tulo ka bahin biblikal, peace with God, o ganang gitawag na peace of God o world peace. Kanang gitawag na peace with God, kalinaw kauban ng Ginoo nga mabasa nato diya sa Roma chapter 5 verse 1. Busa tungod kay gipakatarong naman kita pinagi sa pagtuo kang Hesukristo, maayo na ang atong relasyon sa Dios. Nahitabo kini tungod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Ang peace with God niabot kini human nga nakaangkon kita og kaluwasan diha kay Ginoong Hesukristo. Peace with God usa ka title sa pinaka halinon nga libro nga gisulat sa usa ka sikat nga mensahero, evangelist nga ginganlan ng Billy Graham. Ana siya gisulat na peace with God. Kaning peace of God with God to ganiya. Peace of God ang kalinaw diha sa Ginoo. Maana kanimo kung naa kanimo ang tinuod nga pagsalig, pagsubmitar sa imong kinabuhi diha kaniya. Una ang peace of God. Ang word peace, kalinaw sa kalibutan, at tinuod nga kalinaw maangkon nato kini sa panahon nga mobalik ang atong naguluwas. Kay sumala sa sitwasyon karon, nasod to nasod, no, batok nasod batok sa ilay nasod nga nagapakita ayo puwersa, pakita ayo mga potential, pakita nga sila dili basta-basta, no? Intro pa lang man to. Karon dirita tulo ka bahin nga atong hisgutana may tungod sa kanang gitawag perfect peace. At tinuod nga sakto nga tinubdan sa kalinaw, perfect source of peace. Ang perfect source of peace. Diha sa Isaiah chapter 7 verse 14, ang tinudog sakto nga kung asa nagagikan ang kalinaw. Mabasa na ito na diya. Kay si Isaiah, nagasulti nga ang Ginoo mao ang tinubdan, source sa kalinaw. Siya mao ang kalinaw, siya ang magmudala og kalinaw sa tibuok kanasuran. Og diha gihapon sa Isaiah verse 9, 6 to 7, iyang gidescribe diha kung unsa ang karakteristik sa pagkamaayo sa Ginoo nga mao'y source of peace. Dili tago sa tanan kung unsa ka matinud-anon ng Ginoo sa iyang mga dakong gugma kanato nga iyang giila kita nga iyang mga anak. Ang iyang maluluyon o ang iyang pagkamatinud-anon, ang iyang mga saad, no, dili na alilong, daghan mga promises nga
gihatag sa Ginoo, mabasa nato diya sa Biblia nga makita nato. Wala gid siya nagpakyas. No? Bisan si Salmista David, niuyon usab siya niini sumala sa Psalms 29 verse 11 nga siya ang source of peace. Siya ang tinubdan sa kalinaw. Nga ang Ginoo source sa kalinaw. Gilig-on sa Ginoo ang iyang katawhan ug gihatagan og maayong kahimtang. Pasabot kung gitagaan kita og maayong kahimtang, ana din na kanimo di ang kalinaw. Kung ana kanimo tinuod nga kalinaw, magpasalamat ka. Dapat na kanato ang batasan sa pagpasalamat. Kay pasabot ni ana maayo ang imong una-una. Positibo ang imong mga panglantaw, no? Masinabdanon ang taong anaa kaniya ang kalinaw. Dili lamang si Salmista David ang miuyon nga ang Ginoo mao ang source of peace o siya ang tinubdan sa kalinaw. Bisan usab si Apostol Pablo nga mabasa diha sa Roma chapter 15 verse 33, hinaot nga ubanan kamo sa Dios nga naghatag og kalinaw sa atong kinabuhi. Ikaduhang hisgutana kaning gitawag nga the perfect solution of peace. Source of peace to ganiya. Karon ang ikaduhang punto, the perfect solution of peace. Ang sakto nga sulbad sa kalinaw o ang maayo nga atong buhaton mahitungod sa kalinaw mao ang atong mga panghuna-huna nakasentro, nakafocus diya kay Ginoong Jesucristo. Para naay solution. Para walay, kung mayroon tag-perfect, walay kulang. Walay kulang na solusyon diya sa kalinaw. Kanilang ang atong panghuna-huna nakasentro, focus sa kay Ginoong Jesucristo. Kinahanglan i-focus nato ang atong kinabuhi diya kaniya. Sa tanan nimong mga pagahimuon aron makaangkon kita og kalinaw. Kay kun sa palibot ka makafocus, kaluya ang imong maangkon, discouragement, kasuko, kalagot, puros negatibo ang atong mugana sa atong mga pangunahuna. Daghang butang sa kalibutan nga mamahimong murag nikawat sa kalinaw nga unta atong masinatian o atong ma-experience. Ang dili pagkapantay-pantay unay nikawat sa atong kalinaw nga dapat atong tang mabati diri sa kalibutan. Mga korupsyon nabutang diri. Dili pagkapantay-pantay, korupsyon kanang paghadlok sa uban o kaning gibati nga mga kalisod. No? Sumala pa kung dunay kalinaw, dunay joy. Moabot ang kalipay kung adunay kalinaw. Partner ni sila. Nabataaning perfect joy, mangutan ako, nabataaning perfect joy. Kompleto nga kalipay. Ha? Usa ka pangutana. Kay kung naana, kay mo man lang pasabot aning perfect joy. Kanang dili ka kahibalo musuko. Nabasa ato adiri ang naka-experience nga musuko. Perfect joy kanang wala nay panahon nga bisan pag halimbawa gikuha sa kawatan ng imong butang, unya, moingon pa ka, kuha pa dito. Tagkat pa, hugda. Sure, wala okay ra ko. Naaba na sa duha. Kay mo na ang perfect joy. Kana bang bisan luwason ka diya. Bisan pag diya sa kadaghan sa katawhan, at ilambang ka, luwahan ka, tampiyong ka, sagpaong ka, okay ra. Kay kung pangutan na, ikaw doon dahil bisin mong katapat, ugwa ba kay bation ng kasuko? Para makita diya ang perfect joy diri sa kalibutan. Walay perfect joy diri sa kalibutan. Ninduta ka, kung ingani ta kay naagad kanimo ang perfect joy sa mga ginikanan ka. Kung halimbawa, kanang dili na jud musuko sa iyang mga anak nga gadula o tibok cellphone sa tibok adlaw. Sige raglaag, okay na, sige na, asa pa kakaroon na. Sa paduman ugman, sige laag pa na, kilang. No? Di gid masuko si mama, di gid masuko si papa. Nakataan eh. Kay si John the Baptist ragyod ang nakahimo ni ana og bisan gipriso siya.
wala gayud siya nasuko ug anaa lang gayud sa Ginoo ang atong matagamtaman perfect joy. Diri sa kalibutan lisod na kung diri lang sa kalibutan ang pagtuo pagpangalagad nato diya sa Ginoo makapawala og kaluya stress sa kinabuhi mo kini ang source of hope tinubdan sa paglaom. Ang pagtuo mo daog gayud og ang kahadlok mapildi tungod kay ang pagtuo maoy muwagtang sa mga kabalaka, maoy mukuha sa mga kahadlok na usahay maoy modala kanato ngadto sa kapildihan sa ulahin nga adlaw. Ang ikatulong nga hisgutanan, the perfect song for the peaceful. Isaiah 26 verse 1, nianang panahon na kini nga awit kantahon sa Juda. Lig-on ang atong syudad, ang kaluwasan sa Dios sama sa ligong pa rin nga nagapalibot kanato. Pasabot niini mga kaigsuna, moabot gayud ang sakto nga kalinaw sa umaabot nga mga adlaw. Moabot gayud ang takna sa pagbalik sa Ginoo ug didto nato mabati ang perfect joy, perfect peace. Dugang pagsabot niini samtang dirita sa kalibutan na sa imong sitwasyon karon unsa man klase nga sitwasyon temporaryo moabot ra gayon ang para nimo. Kung buhi pa ka diri sa kalibutan, nagi para kanimo nga makamaayo kanimo. Kana bang makaingon ka nga moabot ra gayon ang panahon nga ako na pud sila. Si Elias JTV di man ko fans ani. Nalang ko'y nabasa sa iyang ano nga. Sa una nabasa na ko sa iyang post nga sa una fans lang siya sa ga-perform diha sa stage. Isa siya nga gapalakpak sa mga performer nga naa sa stage. Karon ingon niya wala siya nag-expect nga siya na pod ang naga-perform ug siya na pod ang ginapalakpakan. Kay kada isa kanato diri temporaryo dinhi sa kalibutan nga naay giandam ang Ginoo. Samtang buhi pa kita, naigiandam ang Ginoo diri nga para nimo. Mao ni sa una tong akong ginabalik-balik nga mensahe nga dili kinahanglan magkumpit sa usag-usa. Dili kinahanglan nga maluya kung sila naana nya ikaw wala pa. No? Dili ma-discourage kung sila nadawat na sa mga trabaho. Ikaw nga grabeng pang-apply wa paghihapon. No? Dili ta ma-discourage kay moabot ra gayon ang gitagana para sa Ginoo diha kanimo. Dapat lang kabalutan mo hulat. Para atong paruhon nga dili kinamoy sukdanan sa kalipay kay sa Dios lang gayon matagamtaman ang tinuod nga kalinaw ug kalipay. Si Isaiah nagalantaw sa unahan nga mahimong matagamtaman sa mga naa sa kamot sa Ginoo. Nakita na niya unsay may tabo human sa mga natagamtaman nga kalisod. Nakita na niya kung unsay may tabo human sa mga pag-antos. Maunang dapat nakafocus maunang si Isaiah nakafocus siya sa future blessings rather than present trials. Wapo yang percept pangluwan sa iyang kaugalingon isip mo sa magtotoo sa Kristohano. Importante ang future blessings rather than present trials. Meaning natural ra ang mga pagsulay. Okay ra kaayo kay Isaiah ang pagsulay kay ang iyang gi-after ang ugma mo to'y gitawag na future blessings. Nasa iyang kaugalingon nga padayon lang. Pasag din ang mga pagsulay kay karon ra ni. No? Mahuman ra ni adunay dakong paglaom nga nagpaabot sa tao nga kabalo mo antos. Iyang gina-encourage sa katawhan nga awiton ang mahitungod sa kadaugan nga mga pag-awit kaysa sa mga kagulog kabalaka. Bitaw maayo, di ba? Bitaw pag moabot ang kaluya, ayaw kanta atong sige la kaghila. Ang dapat ang kanta comfort sa imong kagalingon katong pagdasig og mga kadaugan. Kaya kung katong imong perminti nag-uol na gani ka, sabutan pa. Morning formula po ni Isaiah, kung moabot ka niya ang kaluya, ang iyang mga pag-awit mahitungod sa kadaugan o mga pagdasig. Kay alang natong mga naay Kristo sa kinabuhi,
kita nagato nga ang tinuod nga kalinaw na kay Ginoong Hesukristo lamang ug maangkon nato ang kadaugan kung moantos ta. Kung atong masabtan nga ang Ginoo mao ang source of peace ug siya lang gayon ang tama nga solusyon sa kalinaw. Siya lagi nag-formula. Dili na nato panganduyon ang perfect joy diri sa kalibutan. Temporaryo lang na. Kay tanaw mo na ko sumala sa akong pangutana gani. Walay makahimo ato. Ang characteristics sa perfect joy kadto, di ka kabalo musuko. Si Mrs. di kabalo musuko. Ang bana di kabalo musuko. Dayon to dong bakaida. Wa man ayo. Murag wala to ba? Gamay lang gani, di ra gani ka-arrange kas lamisa, mga plato dia, langot damang gani. Wala gid to. No? Dili na nato panganduyo ang perfect joy diri sa kalibutan kay temporaryo lang. I'm sure dili nato ni kaya po. Kay kung perfect joy ang imong gipangita, sumala pa ganiya, dili na ta kabalo musuko ana. Bisan insulton ka, daghang tao, wala tulisupon ka. Ang pangutana dinhi, kaya ba nato ni pili? Kanang wala na ikasaway sa atong kinabuhi, murag lisod na, di ba? Ang maayo siguro nga atong pangayoon mao ang kalinaw ug moabot na ang kalinaw na adiha ang joy, happiness. Joy will follow ug ang sakto nga kalipay naara gyud sa ato nang ibalik-balik naara gyud sa atong manluluwas. Story about peace no na masulti. Sa usa ka bilis dunay grupo bilang pagtapos. Grupo sa mga bata ang gadula. Enjoy sila sa pangatawa, ambak-ambak. Basta makita nato sila sa mga bata, happy sila. Ug dito sa dapit dunay lulo nga naglingkod. So, si lulo sige tanaw sa mga bata nga nakita ni mga walay filter ang ilang kalipay. Tininukod. No? Nagalingkod o nagatanaw sa mga bata ang gadula. Samtang nagalingkod si lulo dunay bata pud nga babae nga duol. Dunay usa ka bata nga babae nga mutana giduol si lulo. Ano man nga enjoy kay na sila. Nganong happy man na sila. Si Lolo ni tubag, apo, malaypayong sila, kay na kanila ang kalinaw, peace. Wala sila gibati og kaguol. Wala sila gibati nga kaguol. Wala sila gibati nga kahadlok. Wala sila gibati og kasuko. Kay mauna sila. Ang babae nagpadayon, lo, namutana, lo, kita pud lo, pwede pud ta makaangkon og kalinaw para nila. Si Lolo ni tubag, oo, makaangkon ta na apo. Ang kalinaw dili lang kutob sa pagbati. Dili daw about sa feelings. It's a choice. Ikaw ang mupili sa kalinaw. Kita ang mupili kung ato bang itakwil ang kahadlok, ato bang itakwil ang kabalaka, o naka nato ang pagpili nga mupasaylo, musabot kauban ng gugma. Kung ato nang sigurado mabati nato ang kalinaw. Di ba tama? No? Kung gunita nato perminti ng kahadlok, kung ibilin nato perminti sa atong kasing-kasing sa atong una-una ng kabalaka, og naa ka nato perminti ang kasuko, ang dili pagsabot sa imong isig kaingon sa silingan, sa kauban sa iglesia, di kita kaangkon og kanina. Bisag kapila pa ta mobalik simba, mobalik sa balay alam ko ana dinhi sa iglesia, kung naa nato na kaingon si Lolo, kay ang tinuod nga kalinaw, dili nga ato kining pangitaon, kundi ato kining buhaton. Musugod mismo sa himuha apo ang kalinaw. Meaning, magikan sa imong kinabuhi para maangkon ang kalinaw. Ang Pilipos 4:6, unsay giingon din ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa nga bisan unsa pangayoahin mo sa Dios ang inyong mga gikinahanglan pinaagi sa pag-angkon nga may pagpasya. Amen. Ang Ginoo magapanalangin siyang pulong akong gihangyan tanan sa pagtindog o mag-angkon ta. Amahan na mo nga nasa langit, pakikayang kalipay. Ito ay kalipay sa imong gibuhat sa kaugalingon karon sa kasing-kasing sa ipagulong. Ining mensahe na imong among gipatalahilan. Ikaw mag-bless sa matag sa kahuna-huna ug kasing-kasing nga nagapatalikod niya magpabilin mubunga mamuhat sa ila matag sa kinabuhi. Inintaran akong itugyan, ipasalamatan ni Salin.
Amen. Pwede na tayo maglingkod. Ang atong oras, alas 10:23.